Good day, everyone! Welcome to our presentation on cultural mapping at Barangay Cansibao, Valencia, Bohol. Arat na! Sa atong pagbisita sa Barangay Cansibao, atong masaksihan ang mga talagsaon nga lugar nga naghatag kinabuhi, kasaysayan, ug panaghiusa sa katawhan. Ang Hanging Bridge kay usa ka iconic nga estruktura nga nagkonektar sa duha ka lugar. Para sa uban, kini usa lang katulay. Pero para sa mga residente, kini usa ka simbolo sa koneksyon, pag-agi ug paglawig sa adlaw-adlaw nga pakigpisog. Sa basak makita ang kapatagan nga gipanag-iya sa mga mag-uuma. Ang basak mao ang bukal sa ilang pagkaon ug panginabuhi. Mao kini ang lugar nga nagpadayag sa kahago ug dedikasyon sa mga tawo sa pagatiman sa yuta. Mga karaang balay ug mga vines. Nagpahinumdum kini sa makasaysayanong kagahapon. Ang karaang mga balay uban sa nagtubo nga vines, nagpamatuod nga bisan unsa ka modern ang panahon. Ang pagkahugot sa ugat sa kultura ug tradisyon sa Cansibao nagpabilin gihapon. Kanunay ngalan mo lang ang sang pitolo. Iko magduha-duha og tikang kung mahulog ka andam kung mahulog. Sa tubod, sawong o deep well, ang tinubdan sa tubig nga dugay nang nagsuplay sa panginahanglan sa mga residente. Dili lamang kini usa ka source of water, kundi simbolo usab sa panaghiusa ug pagtinabangay sa komunidad. Ang Sapa mao ang lugar sa pagpanghugas, pagpanglaba ug paglangoy sa kabataan. Apan labaw pa niini, kini usa ka timaan sa kinaiyahan nga naghatag kinabuhi ug kalipay sa mga lumulopyo. Ang Sapa nagrepresentar sa kalinaw ug kasimplihan sa kinabuhi sa baryo sa Cansibao. Ang basketball court sentro sa lingaw ug panaghiusa. Dinhi magtapok ang kabatan-onan ug mga hamtong, dili lang para sa dula kundili para sa panagtambayayong ug pagkahimamat. Usa kini ka lugar nga nagpamatuod sa kalipay ug kusog sa komunidad. Sa kapilya ni San Vicente Ferrer, dinhi makita ang espirituhanong kasing-kasing sa Cansibao. Ang kapilya mao ang lugar diin nagkatigom ang mga tawo aron magampo, magpasalamat ug mangayo og panabang sa ilahang patron. Usa kini katimaan sa pagtuo ug pagkabalaan. On March 13, 1903, under the President Victor Cuales and his councilors, this place officially declared a party. But it was never just about the title. It was all about people, the love of Cansi and Ibao, the strength of the vines, the unity in the community. This is Cansibao, rooted in love, tied by strength, and growing through time.